Mahal ko si David. Walang iya ka. Mga agaw ka ng bana. Ikaw ang mga agaw. Kasi mas nauna ako kaysa sa'yo. Kami ang kingsi. Pero ako ang pinakasalan niya. Kasal kami sa simbahan. Pero mahal ko siya. Mahal niya din ako. Malungkot lang siya. Pero hindi ka niya mahal. Hindi ako naniniwala. Kasi kahiba kung mahal niya ako. Feeling niya na ka. Ako ang legal wife. Walang hiya ka. Bakit nakuma ako? Nang nagtulog-tulog masag ka. Stress lang? Stress? Gusto pa kay kamuhagok. Maunang gibiyaan ka. Bagag nawong. Sugod karon hindi na kita kapatid. Bagag naong. Isumbong kita kay Daddy Adam. Uwahin na ka, Jai. Kay baw na noon si Papsi. Wala akong pinagkaiba sa imong inahan. Sige na lang ka. Libot sa mama. Grabe ka, maldita. At least, wa mangilog og bana. Giilugan kayo ng bana. Kasi sobra mo ka, maldita. Hey, what's up, mga Meg? Welcome or welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Shout out kay Adam Wong. Ano trip ni mo kul? Ingon anak ra jud ka kamahigog maon? Kay mong asawa, imo man jud duhaon? Oo jud. Wa kay tanaw-tanaw sa vlog ni Nitch. Iyaha mo gani gibalik-balik. Badi dapat binuangan ang mga babae. Tanawa karon, gisumpa na inyong mga kinabuhi. Labas ninyo sumpa-sumpa dira no? Nag-TikTok na lang pud unta mo. Pasumpa-sumpa ka pa, na mahal mo ako. Kana po si Auntie Lucy. Lupigan po si Amor Power sa kamaldita. Kalma lang po mo, be. Grabe ba ka mga strikta? Gia, indeed, it is basura. Ikaw sa tiyak kay, ay napakitaan ng Uncle Adam. Nakakita na sad ang tigre. Ikaw na ang mahinaykan. Bitaw, di na lang ta isiksik ang kaugalingon. Kabang na anay asawa. Grabe ka hay blaron. Da, kana si Auntie Lucy. Ang kamaldita, di mabangbang. Pero muhilak og makulbaan ra ba kung makakitag alibangbang. Si Auntie Kai, magsige ra pud og luto og sinigang. May gani si Adam og si Gia, wa ra pud nakalibang. So, may sinigang ka na naman? Bakit may nakikita ka ba? Tanawang nahintabo sa imong pamilya, Uncle Adam. Tungod sa imong mga nabuhat, imong mga anak ang nabawsan. Unsa man jud, wa ra pud ka tagam. Utro pa ni si David, magbinuang naman lang gani, adto pa jud sa magkapatid. Hay nako, na-stress na pud ko. Ug basa sa script, bitaw, di man ko patanaw ni mama ani. May untag parehas ra ni ila ka magag kasi. Di man good ni para sa mga bata ang salida. So syempre, i-vlog na mo kay mao may request nila. Disclaimer lang po, wa mi tudluoy sa among writer og pang-adult nga issue. Lingaw-lingaw ra ang tanan. Ay lang mo reklamo. Kung naamoy opinion, PM lang kay amo ng paminawon. Basta ang amo lang, this is just for fun. Salam! Bita kung nalingaw mo, please like and comment down below kung unsay inyong masulti. Ya kung wala pa mo nakasubscribe, please subscribe na mo. Dili lagi mo maalkansi. So diri na lang mi kutob, diri na lang mi taman. Ayaw na lang mo pag-menu kung inyo lang binuangan. And